Aniya na mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Lalaki nga nagpabuto og triangle nga maoy nakaingon sa pagkasunog sa siyam ka mga stall sa Barili na sikop. Usa ka stray bullet miigo sa usa ka panimay sa Lapu-Lapu City. Mga baligyang pabuto sa Mandawi City gipang sakmit. Og Rizal Day gisaulog karong adlaw. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nasikop na ang sospek sa pagkasunog sa mga tindahan ug pabuto sa Barangay Minolos, lungsod sa Barili sa miaging gabii. Gila ang sospek nga si alias Jojo, 43 anyos, taga-probinsya sa Negros Oriental ug kasamtangang nagpuyo sa Barili. Sa niini, ang sospek kauban ng usa ka lalaki nga maoy nagmaneho sa motor ug miadto sa mga baligyaanan ug pabuto ug mipalit og triangle. Gitumbok si alias Jojo nga maoy midagkot sa pabuto tungod gayud sa baligyaanan nga maoy nakaingon sa sunog. Nasikop siya sa gipahigayong hot pursuit operation sa mga otoridad ug giandam na ang kaso nga ipasaka batok kaniya. Siya lang ang gisikop sa mga otoridad. Sanglit giingong walay labot ang kauban niini sa iyang gibuhat. Naigo sa usa ka stray bullet ang usa ka panimay sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Wala hinuoy na agol atol sa moong hitabo. Samtang 8 ang natalang mga firecracker-related injuries sa naasuing dakbayan. Si Luan Mirundina sa report. Usa ka slag sa 9mm ang nitugpa sa lawak nga gihimo ng opisina sa Baneng Basanyes sa City White Fox, Barangay Marigondon, pasado alas 7 sa gabi niadtong December 25. Maayo na lang kay Waitaw sulod sa naasoing kwarto ni adtong higayuna. Ang 42 anyos nga si Michael Vincent Basanyes, kinsa usa ka business consultant sa usa ka online company ug mo'y sagad magtrabahoan sa mong kwarto, natug ni adtong higayuna ug gipukaw na lang siya sa iyang asawa. Ingna ko sa akong pares nga ni na din itong pangabala. So mo to naglibo kay gili mo nga awan ngo pag-abot ang ngadto sa opisina wan na nalungag ng kisame niya ang slag na ngadto. Matod ni Michael, wa makadungog ang iyang asawa ug bisa ng ilang mga silingan nga may nagpabuto og armas, busa, duda niya, distansya sa ilang balay. Ang taw nga nagpasalba ni adtong higayuna. Ang amo nabantayan nga lagubo kadto ng pagsuod na diri. Pagsuod na sa bala. Pero kanang ingon nga gito initial nga buto for the firearm di ba dunggan. Ang insidente gireport na nila sa Lapu-Lapu City Police kinsa nihimo usab og investigasyon sa hitabo. As of this time, mga to ang hipi sa Station 4. Nag-request sila og ballistic examination sa Soko, ma'am. Then sa region, ma'am, nag-request punta og trajectory examination, ma'am, to determine kung asa gadikan ang dala, ma'am. Matod sa Baneng Basanyes, dili kini ang unang insidente nga may nahitabong stray bullet dinhi sa ilang dapit. Gani niadtong 2005, tulo ka mga panimay dinhi ang naigo-usab sa stray bullet. Usa sa nabiktima sa stray bullet niadtong 2005 ang panimay sa 46 anyos nga si alias Arog. Kansang panimay, pipila lang katikang gikan sa panimay nila ni Michael. Akong ipakita sa kuang bana. Isa diri sa may kusina, isa dito sa moang teres. Nya dayon ning adto ko dito ning laag. Nya nay duha nay amo silingan isa dapit sa kusina pod na napoy bala nya dito pod dapita napoy isa pod bala. Wala usab hinuoy na angol atol sa hitabo. Nang hinaot sila si Michael ug ang iya mga silingan nga nabiktima usab kaniadto sa stray bullet nga unta masubay sa kapulisan ang responsable sa hitabo. Nabalaka sila sa ilang seguridad, ilabi na kay ugma sa gabii. Sugato na usab nato ang bag-ong tuig ug posibleng musiaw na usab unya ang mga irresponsableng tao nga naghupot og armas. Precautionary ka na mo ma'am bagong tuig kay total halo black pag mo palay. Og unsa man gid gani ma'am mari siguro mi diri masikit mi sa kana mga kuan, mga solid na walls, dili mi sa dry walls para kuan lang kay at least ang trajectory paana mo gid na. O closer ka sa wall, mas safer. No? Pero, naana lang siguro, mga muari kaya pag-ampo rin. May pasagdan sa Ginoo siguro, kaya di mo takabalo gudun sa dagan sa panahon. Ang ato ang kapulisan sa Lapu-Lapu, ma'am, nagahimo na og mga intelligence gathering, ma'am. Kung kinsay mga
personahe din ang dapita nga nagupot og armas. Sa pikas bahin, 8 ka mga firecracker-related injuries ang natala sa Lapu-Lapu City atol sa pagsugat sa Pasko. 5 sa mga biktima, mga minor de edad. Matod sa Lapu-Lapu City Police, pulos ra hinuon mga minor injuries ang nahiaguman sa naasoy mga biktima. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nakasakmit ang Mandawi City Police ug mga pabuto nga gipamaligya lang sa kadalanan. Lakip na kining mga boga o lantaka. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa subsub nga operasyon sa kapulisan sa Mandawi, ubay-ubay ang ilang nakumpiskar. Mga pabuto o firecrackers nga gipamaligya lang sa karsada. Ang syudad dugay na nga miban sa pagpamaligya og mga pabuto o firecrackers. Matod sa Mandawi Police, tulura ang gitugutan sa dakbayan nga nahatagan og permit sa pagpamaligya apan mga fireworks kini. Lakip sab sa gipang kumpiskar sa kapulisan kining mga boga o lantaka nga sagaduaan sa mga kabataan. Kaniman po ang isa sa mga dahilan sa mga injuries sa mga bata. So there are about mga 12 na naamong mga nadakpan. I directed all our station commanders to continue ang pagkumpiska o pagdakop sa mga illegal. Sa pagsugat sa Pasko, usa ka firecracker injury ang natala sa Mandawi. Subsubsab karon ang preparasyon sa mga otoridad sa selebrasyon nga himuon ugma sa gabii sa pagsugat sa New Year. Tinabangay ang katawhan diri sa Mandawi nga ang atong tumong na dapat safe but meaningful lang atong pag-celebrate sa pag-abot sa bagong tuig. Nico Sereno, Balitang Bisdak. 7.5 million pesos nga balor sa Cebu ang nasakmit sa mga sakop sa Provincial Drug Enforcement Group sa Barangay Don Pedro, Bugos City. Samtang nasikop ang giila nga high-value individual nga si alias Ed, usa ka swertres collector. Samtang nakaikyas matud pa ang kauban niini nga giila sa alias nga Venson. Matud pa nga sud sa pipila ka bulan, gipaubos sa surveillance ug monitoring ang dinakpan. Hangtod nga gihimo ang bypass operation ug positibong nasakmitan kini og 8 ka mga dagkong pakete sa shabu nga mitimbang og 1.1 kilo ug mobalor sa 7.5 million pesos. Tukmang kaso ang ipasaka batok sa dinakpan karong Enero. 19 anyos nga Japanese national ang gipadakop sa ginikanan sa 17 anyos nga babaeng iyang karelasyon human matud pa giangkon sa langyaw ang pagkababay ni ini. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Naabtan namo sa Mabolo Police Station ang 19 anyos nga Japanese national nga giproseso sa kapulisan alang sa pagsangat og kaso. Misugot siya nga mahinabi sa kondisyon nga dili ipakita ang iyang identity ug base usab sa Data Privacy Act nga dili mahimong ipakita o nganlan ang suspect kung walay pagtugot kaniya. Giangkon sa langyaw nga nakaila siya ug ang babae pinaagi sa usa ka dating app din una niyang nasayran nga 18 anyos na kini ug nagkarelasyon sila. Human sa 4 ka buwan, nakahukom siya nga makikita personal sa babae sa Sugbo ug nakabisita siya sa Pinoy-anan ini ug nahimamat ang mga ginikanan. Gidapit matud pa niya ang babae nga moadto sa iyang gistahan nga kondominium sa Mabulo apan wa mosugot ang ginikanan sa babae. Daliwa pa man ini, mitchat kaniya ang babae nga moadto sa iyang gistahan ug iya usab nga gitagbo. Honestly, I want her to I want her to go my hotel. So I received her. Giangkon sa Japanese national nga dunay nahitabo kanila ug siyang karelasyon ni adtong higayuna. Nangayo siya og pasaylo dungan sa pagbasol sa iyahang nahimo nga nakapasuko matud pas ginikanan sa babae. Uwahi na nga nasayod siya nga minor de edad pa kini og anda matud pa siya makigminyo sa babae inigabot sa saktong pangidaron sa iyang hinigugma. Wa ma-interview sa media ang habig sa complainant sanglit wa sila sa police station og confidential usab ang ilang nahimutangan. Apan base sa investigasyon sa Mabulo Police Station, gireklamo ang hapon sa ginikanan sa babae og kidnapping with rape di nahitabo ni adtong Disyembre 29. Giilan matud pa sa langyaw ang babae nga paadtuon siyang kondo nga giistaran o gipasaligan nga minyuan basta matuman lang ang gitinguha nini nga pag-angkon sa pagkababay sa biktima.
Dihang natultulan sa inahan ang nimutangan sa anak. Giadto nila kini o gipatuman ang citizen's arrest o gitugyan sa kapulisan ang suspek. Gihulagway sa ginikanan nga gipahimudsan sa suspek ang pagkaminoridad sa babae. Okay ra anta daw ha sa parents pero ang condition is yang minyoon. Yung marang nibalibad man ang and then marang ni-offer daw og monetary nga kuan para ma-okay na ang tanan and then ni-decline ang victim ug ang through her family. Nakigalayo na ang Mabulo Police sa konsulada sa Japan subay sa kaso nga giatubang sa ilang citizen. Subling nangayog pasaylo ang Japanese National kinsa mipadayag nga andam mosuporta sa iyahang hinigugma. Nag-coordinate sad sa amo ang buhatan ang embassy kay ang ato among good suspect is isa ka Japanese national, so natanggong siya karon sa ato ang police station pending filing of appropriate charges sa iyaha. I should say sorry to her because at first I invited her. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Usa ka maestra nga mikaon sa usa ka kananan sa uptown area sa barangay Santa Cruz ning Dakbayan sa Sugbo ang nabiktima sa salisi. Diin nakuha sa sospek ang iyang bag nga adunay sulod nga kwarta ug alahas. Sayran ta ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, dili gyud ang mo kumpiyansa sa atong palibot aron dili mabiktima sa mga datong elemento. Sama lang sa netabo sa 26 anyos nga magtutudlo nga nasalisihan gyud. Nakawat ang iyahang bag. Kini ang kuha sa CCTV camera sulod sa kananan din makita ang biktima kauban ang iyang igsuon nga naglingkod sa lamisa nga nangaon. Dayon makita ang lalaki nga misulod og milingkod dapit sa lamisa sa biktima og nakuha ang paggawas nini nga bit-bit na ang bag sa biktima nga si Cristil Joy Villa Carlos Hermano, 26 anyos, taga Islas Bantayan ug usa ka magtutudlo. Nahitabo kini pasado alas 2 sa hapon ni atong Disyembre 27. Matod sa biktima nga was siya magdahom nga mabiktima samtang naglami ang ilang pagkaon kauban ng iyang igsuon. Dini sa rasoy kananan sa uptown area sa Dakbayan Sugbo nahitabo ang pagpangawat. Dinhi lamisa naglingkod ang biktima ug wa na niya mabantay pa nga nasalisihan na siya. Gikuha sa kawatan ang iyang butang. Nakita ko nga nigawa siya na siya ida pero dungan man ko siya sa estudyante so wala rasad ko. Nagbalik-balik dyan sa akong una-una sir nga kung nituto ko ato maayo posible nakasyagit ko kawat tabang kaya kaila ba ako sa akong bag. Kada table naman siya number so sa table to siya nga side. Sa kisa may nakuha? Wa sad ko kay bawa to sir kay may kaila ato nga kan tawhan na to. Ang bag sa biktima adunay sulod nga kwarta nga miabot sa kapin 4,000 pesos ug alahas nga nagkandidad og 20,000 pesos. Apan gipadayag sa biktima nga bahala nagdili mabalik ang kwarta basta ibalik lang ang iyang mga ID o ubang mga importanteng dokumento nga gamit kaayo niya sa transaksyon sa trabaho. Nga unta ba kay kuan kanang mabalik ra ang daka to mga IDs na ako kay dili ba ako taga diri sir nga lapit na baya ang klase. Samtang padayon pang ipangita sa kapulisan ang suspect, din ipadayag ni Colonel George Ilanan, ang OIC Director sa CCPO, nga pinaagi sa CCTV matultulan o mailhan hangtod madakpan ang suspect. Sa samang higayon, may pahimangno ang opisyal nga magmatngon ilabi na karon nga nunay mga dawtang elemento nga mamiktima. Lagi yung mga isolated cases nga wala mapugi. Less assured 100% we will solve these crimes committed. Sa ato lang sublion ang hangyo sa biktima nga unta mabalik kaniya ang mga importanteng ID ug mga dokumento nga gamit kay siyang trabaho o posibleng kung gilabay man to sa suspect ang iyang bag kung kinsa nakapunit mauli ngadto sa mga otoridad ug ma-forward ngadto sa tag-iya niini. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Usa ka lalaki nga wala matud pa sa iyang insaktong panghunahuna nang hagi sulod sa usa ka boarding house nga giabangan ini sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay.
giingong nagumun siya sa paggamit sa gidiling drogas. Sa pakisusi sa kapulisan, gisita kini sa tag-iya sa giabangang lawak kay duha ka buwan nang wala kabayan. Apan nasuko kini og nanghasi. Lakip sa gihasi ang ubang nga nag-abang sa laing lawak. Giingong may dala kining kutsilyo, ice pick ug uban pang hait nga mga butang, hinungdan nga nagpatabang sila sa Talisay City Police. Apan lakip ang mga miresponding sakop sa SWAT, ang giingong giatake gamit ang kutsilyo, hinungdan nga napusilan kini sa iyang tuong tiil. Dali kining gidala sa tambalanan ug gipasakaan og tukmang kaso sa Talisay City Police. Panawagan sa Talisay City Police sa mga talisaynon ning holiday season nga dili magpalabi sa kahubog aron dili makakita og away. Ani ang report ni Family Dumabo. Ang duha ka mga dinakpan posibleng magsugat sa bag-ong tuig sa prisuhan. Usa niini nahitabo sa usa ka imnanan sa Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay, alauna Domingo sa kadlawon, December 28. Matod sa pakisusi sa kapulisan, ang duha ka nagsuon nga sila si alias Mod ug alias Mark ang nag-inom dihang kalit nilang gikalalis sila si alias Lito ug alias Mike. Matod pa tungod sa kahubog, nagkabikil ug nagkalalis ang duha ka kampo nga misangko sa sinumbagay ug pagpamuspos ni alias Mike ug kahoy ngadto sa biktima. Dali nakapangayog tabang ang mga biktima sa ilang amahan nga maoy naka-citizen arrest kang alias Lito. Apan dali nakasibat si alias Mike. Samtang nahitabo ang laing insidente sa Barangay Lawaan 3 pasado alas 3 Sabado sa hapon, Disyembre 27. Nasikop ang usa ka hubog nga nagdala og chopper knife ug nihana pagtadtad sa silingan niini nga natulog. May nalang nga nakamata matod ang biktima ug napungan niini ang suspitsado. Sinausab ang nidakop niini ug daling nangay og tabang sa mga pulis. Sa pakisusi sa Talisay City Police, ilang nasayran nga gikan gainom ang suspitsado. Tungod sa grabeng kahubog, gitripingan matod pa niini ang biktima. Aduna na matod pay lalis ang duha sa nangagi mga buwan nga gihusay sa barangay. Hinungdan nga pahimangno ni Police Lieutenant Colonel Humubono sayon sa mga talisaynon nga mas may di na lang moinom ug kun moinom man gyud kinahanglan di mangitag gubot. Ato lang gihan yung tanan nga kabalo man ta karon nga daghan gyud tag mga selebrasyon, mga pagtapok, reunion nya na pa sa kagayunan nga makainom gayud. Ato lang gihan yung tanan nga magpabiling kalmado, pasensyoso aron dili na mosantop sa kagubot ug makapanapatag laing tao, makasalatag laing tao. Uban ni Clans Gabuti Nugrod Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak. Dulaan sa 30,000 pesos nga balor sa mga firecrackers ug fireworks ang na-confiscate sa Lapu-Lapu City Police human naaktuhan kining gibaligya sa dili designated area. Duha ka managlahing operasyon ang gihimo sa Lapu-Lapu City Police sa Barangay Poblasyon. Duha usab sa Barangay Buaya ug usa sa Barangay Babag. Mato ni Police Captain Edsel Petesio, Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, nga wala hinuon sila nasakmit nga mga gidili nga matang sa mga pabuto. Sa Lapu-Lapu City, gidesignate ang Takan, Barangay Babag, nga maoy firecracker zone. Diin mamahimong makadisplay sa mga baligyang firecrackers ug pyrotechnics ang mga vendors. Naa sa luwas nga kahimtang ang 18 ka mga pasahero sa motorbangka nga nalunod sa kadagatan sa Hilutungan Island, Cordova. Giingon nga gikan pa sa Hitafe, Bohol ang maong motorbangka ug paingon unta kini sa Cebu City. Sa inisyal nga investigasyon, giingon nga unstable ang paglawig sa motorbangka pag-abot sa Cordova Reef. Hinungdan nga kini nalunod. Dali dayong miresponde ang taga-Philippine Coast Guard Cebu human madawat ang maong report. Subay niini, padayong mipahimangno ang PCG sa publiko nga magpabiling magbinantayon ug tumanon ang maritime safety measures ilabi na ning holiday season. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang lalaking 23 anyos human mibangga sa poste sa kuryente ang gimanehong motorsiklo sa biktima. Ano ang report ni Family Dumabo? Giulagway sa mga saksi nga kusog ang pagpadagan sa motorsiklo sa biktima nga nagsubay sa Rizal Street Extension sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay nitong Domingo sa gabi, December 28. Gawa sa poste sa kuryente, mibangga usab ang motorsiklo sa water meter nga tungod sa impact, mibuswak ang kusog nga tubig gikan niini. Usa sa gitanaw sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City TODA nga posibleng hubog ang biktima nga nagmaneho sa iyang motorsiklo. Ato pang subayon og either nakatuog ba ni siya or wa ba siya kabantay sa pormadaan sa daan nga dapat mulihay kagamay mo kurbada kagamay una ka mo diretso sa intersection sa Dumlog. Tungod
Tungod sa kakusog sa pagkabangga, gideklarar ang 23 anyos nga biktima nga si alias Joe, taga Barangay Pardo, Dakbayan sa Sugbo nga dead on the spot. Gingunggikan sa panagtapok uban sa mga higala sa Barangay Mohon, Talisay City ang maong biktima. Subling pahimangno sa otoridad sa mga magmaniho og sakyanan ug motor nga sigurodong kondisyon ang lawas ug pangunahuna sa driver ug sa sakyanan aron kalikayan ang disgrasya. Kung di gyud nato kalikayan nga during sa event, during sa celebration, maglingaw-lingaw ta, moinom ta, hangyo lang nato nila nga di lang kita sa mo drive. And then katong atong mga bisita, katong atong mga tagbalay nga gibisitaan o panalitan doon na kay bisita nga nakainom, awhagan na lang nga ay nalang pagmaneho or magpa-drive ta og wa makainom. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gisaulog karong adlaw ang 129th Rizal Day, paghandom sa mga nahimo sa pambansang bayani. Lain-laing programa ang gihimo dinhi sa Sugbo. Kini ang hiniusang gitutukan sa GMA Regional TV. Sa Mandaue City, simple apan makahuluganon ang seremonyas paghandom sa pambansang bayani. Sa Heritage Plaza gihimo ang cultural performance ngadto na sa floral offering sa monumento ni Gat Jose Rizal. Ang taga-SWAT mihimo sab og 21 gun salute sa ilang pagyukbo sa nasudnong bayani. Gipahinumduman ang mga mitambong sa importansya sa paghimo sa bayanihong mga buhat bisan sa inadlaw-adlaw. It is found in the ordinary Mandawihanon who works hard to provide for his family, in the teacher who shapes young minds, in the worker who serves with honesty, and in the citizen who chooses to do what is right. Sa Lapu-Lapu City, gihandom usab ang kinabuhi ug ang mga natampo sa atong nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal karong adlaw atol sa iyang ika-129th Rizal Day celebration. Usa ka programa ang gipahigayon alas 7 kaganihang buntag sa Plaza Rizal sa Barangay Poblasyon nga gitambungan sa mga city officials, City Hall employees, DepEd officials, barangay officials ug Lapu-Lapu City Police. Human sa flag raising ceremony, gisunod usab dayon ang wreath laying sa monumento ni Dr. Jose Rizal. Kay atua sa gawa sa nasod si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan, ang iyang kapikas nga si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong-Chan ang namong sa maong kalihukan. Sama ni Dr. Jose Rizal nga siya iyahag yung gipakita no ang honesty, no? That's the most important as a public servant, no? Muna kinanglan ka transparency, accountability, no? Muna'y atong gisunod nga ibilin sa katawhang upunganon. Gihandom sa Cebu City ang ika-129 nga martyrdom ni Dr. Jose Rizal pinaagi sa paghalad ug buwak niini siyang monumento. Gipanguluhan ni Mayor Nestor Archival ang paghandom sa kabayanihon ni Rizal, din yatagan siya og 21 gun salute sa Cebu City Police Office. Mitambong usab ang mga veterano uban ang ilang pamilya o mga opisyal sa nakaning ahensya sa kamhanan. Gihimugatan nila ang natampo sa nasudnong bayani sa kagawasan nga naangkon sa nasod karon. As we honor Dr. Jose Rizal, we are reminded that love of country begins with love for our community, our city. Nico Sereno. Ako si Luan Merondina. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nadakpan sa kapulisan ang usa ka babay, human kini napalitan og mga gidiling pabuto sa barangay Tambulilid, Ormoc City. Gila ang suspect nga si alias Maylin, 29 anyos, usa ka online seller, adunay live-in partner ug nagpuyo sa maong barangay. Matod sa kapulisan, walay gipakitang permit ang suspect sa pagpamaligya og mga pabuto. Nakuha gikan kaniya ang nagkalain-laing klase sa gidiling pabuto sama sa pop-pop, quitis ug whistle bomb. Mukabat ngadto sa 5,000 pesos ang kantidad sa mga nakuhang pabuto.
Ang dinakpan gidala usab sa police station alang sa dugang investigasyon. Usa ka 49 anyos nga panday sa barangay Duok, Lapu-Lapu City nadangat sa tambalanan human ni gaagom og mga samad dinunggaban sa nakadiiyang bahin sa iyang lawas. Ang responsable sa pagpanunggab iya ra usab 33 anyos nga pag-umangkong lalaki. Sa gihimong investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nasayran nga tigpalitan og tubig ang biktima ngadto sa iyang igagaw. Apan kaganihang buntag, gitambagan siya sa iyang igagaw nga di lang una mulahos pag-adto sa ilang balay kay anaa ang 33 anyos niyang pag-umangkon ug daw galain ang buot niini. Busa mibiya na lang sa dapit ang 49 anyos nga panday. Apan wa siya makabantay nga gisundan di ay siya sa 33 anyos niyang pag-umangkon ug gidunggab ang biktima sa makadaghang higayon. Na-recover hinuon ang kutsilyo nga gigamit apan ang suspect daling nakaikyas. Matod sa information officer sa Lapu-Lapu City Police, walay kasungian ang biktima ug ang suspect. Apan adunay gihambing nga diferensya sa pangisip ang suspect tungod matud pa sa paggamit niini og illegal nga drogas. Sa account sa iyang inahan, aduna ni siya murag diferensya sa pangunahuna man ba mukalit lang ni siya og kakuan ma'am ka-wild ba. Gipusil patay ang usa ka 25 anyos nga lalaki human natulog diha sa tricycle nga giparking sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay niadtong Lunes sa kadlawon. Ang biktima mao si alias Cedric, 25 anyos, nagpuyo sa hisgutang lugar. Ang kapuyo sa namatay nga si alias Chuyin, 27 anyos, misumbong sa kapulisan nga natulog sila sa biktima diha sa tricycle. Nakamata siya gumikan sa kusog nga pagbuto ug iyang nakita ang usa ka lalaki nga nagkupot og pusil nga misuway og pusil kaniya. Apan ang arma sa lalaki wala makabuto ug misibat dayon ang suspect. Sa pagsibat sa suspect, dinhina nakita ni alias Chuyin ang iyang kapuyo nga nagkadugo nga natagak na sa tricycle. Hinungdan sa iyang pagpangayo ug pakitabang. Si alias Chuyin mibutyag nga niadtong Disyembre sa gabi, iyang nakita ug nadungog ang panaglali sa iyang kapuyo. Ug sa ginganlan nga si alias Roy, kabahin sa halin sa drogas nga wala marinit. Sa gihimo nga hot pursuit operation sa kapulisan, ilang nasikop si alias Roy. Buntag sa susamang adlaw. Nasakmit gikan sa dinakpan ang usa ka bala sa 38 revolver. Gibalhog sa bilangguan ang suspect ug gikatakdang pasakaan ug kasong murder. Nagkaengkwentro ang usa ka ambulansya ug motorsiklo. Nahitabo kini sa Maidan AC Cortez sa Mandawi City kaganihang buntag. Kundiin nagkaabot ang duha ka mga sakyanan. Sa impact nalamba ang delivery rider. Gisusi siya sa mga emergency personnel sa ambulansyang nadisgrasya ug nipatawag usab og laing ambulance para madala kini sa ospital. Naugaw sa sunog ang usa ka panimay sa barangay Cag-Abaca, Katarman, Northern Samar kagahapon. Nadawat sa mga bumbero ang alarma sa sunog alas 2:15 sa hapon ug napaong kini alas 2:36 sa hapon. Walay natalang naangol sa maong hitabo. Apan 8 ka mga individual ang apektado sa sunog. Matod ni FO3 Mart Benisislo sa Katarman Fire Station nga padayon pa nilang gisusi ang hinungdan ug ang danyo sa sunog. Padayong nagpahimangno ang BFP nga likayan ang paggamit og mga pabuto. Ipalayo ang mga flammable materials ug bantayan ang paggamit sa kuryente aron malikay sa sunog. Alerto og full force sa mga traffic enforcers sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda. Bisan kun long holiday, gipasalig ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda nga 100% nga naka-duty ug makita sa kadalanan sa Talisay ang ilang mga traffic enforcer pagsiguro sa hapsay nga dagan sa trapiko. Kagahapon, nabantayan sa City Toda nga sugod na ang pagsaka sa gidaganon sa mga sakyanan nga mag-agian sa syudad ug ilang gipangandaman ang pagdagsa na usab sa mga sakyanan nga gikan sa probinsya pabalik sa syudad. Samtang atol sa ilang year-end meeting, gipahinumdum ni Tumulak ang mga sakop sa City Toda sa ilang mga responsibilidad diha sa kadalanan sa Talisay ug di gayon angay malambigit sa mga iligal. Samtang padayong madasigon nga mo-assist sa mga motorista ug mga biyahidor. Intact yapon, no? Tanang empleyado sa City Hall nagbakasyon except lang kami sa City Toda ug ang taga-disaster
mga emergency responder mao ray nag-standby karon sa atuang mga kadalanan. Sa mga kapuso nga nangandam karon sa pagsugat sa bagong tuig, mas maayong maniguro na lang ug magdala og payong kung mugawas man sa iyong mga panimay tungod kay may posibleng masinati nga pagwadwan. Padayong nakaapekto gihapon ang amihan ug easterlies, ang duha ka weather system nga mohatod sa mga pagwadwan sa ubang lugar sa nasud. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, taas ang tsansa nga masinati ang katag-katag nga pagwadwan sa Samar ug Leyte provinces. Lakip na usab sa pipila ka mga lugar dinhi sa Cebu ug sa Bohol. Posible gihapong uwanon ang ubang lugar sa nasud. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Mga kapuso, duha ka adlaw na lang sa dili pa magbagong tuig. Mayong hapon mga kapuso.